TGP Triskelion Kugon Chapter City of Naga Council. Tao ga mapidiri sa amo kalanaghan, Triskelion ng among kapatiran. Kugon Chapter, City Naga Council, kapitalis mga tulog mga brother. Nagahugpong kami nagahanon, tatakno guliyon, bisaga sa paingon. Anniversary karon sa among chapter, ariba tao ga mapi mga kabrother. Daghan na midiri ug dili jud ni malaos, inuban na sa among GTG Prangos. Maayo mo dala pud sa mga membro, maong kaming tanan disiplinado. Walay activity nga giatrasan, labi nagmakatambang sa katawhan. Ang kamaayo ang ipatig babaw, dugong liyon wag na'y makalabaw. Triskelion kami, Kugon Chapter, tao gamapi, Naga Council. Triskelion ang among isudlan, inuban na sa mga legit ng kauban. Nagkadugay, nagkadaghan mi sa barangay, tinabangay, sinabtanay para hapsay. Ingon ani fraternity mga igsuon, ipakita nga professional tantan-awon. Diliyagit o dilipod hambog, Kugon Chapter among gipabaro. Dudungin day, dili ni pabagsikay, ang importante kitang tanan magrespeto ay. Ang kapungat ato gayon nga isalikway, di maniawa hirad jud ang pagmahay. Arriba, tao gama. Salamat yun sa upat na mong kaamahan, kaming mga